Lalaki nga namusil og pulis nga may responde sa armed person alarm na pusilan patay sa Dan Balagtas, Barangay Pahina Central, Cebu City. Sayra nato ang detalye sa report ni Alan Domingo. Patay dayon kining usa ka lalaki human gingong misukol sa mga may responding pulis sa Dan Balagtas, Barangay Pahina Central. Unang gialarma ang lalaki nga nailang si Ricardo Regidor nga nagdala og armas kay buot nining pusilon ang bana sa babae nga iyang gikarelasyon. Apan pag-abot sa mga sakop sa SWAT, inay mo surrender na musil naman hinuon kini nga nakaigo sa bukton sa sakop sa SWAT nga posibleng mitapsing usab sa dapit sa mata sa SWAT. Mibaw sa pagpusil ang backup nini nga misangpot sa kamatayon sa suspect. Samtang ang SWAT nga napusilan gidala sa tambalanan ug anana sa stable condition. Yung pagpaputok ng suspect natin ay nagresulta sa pagkakasugat ng ating isang SWAT personnel, and luckily po nasa stable condition na. Love triangle ang isubay nga hinungdan sa pagmugna o kasamok sa suspect. Matod sa bana sa babaeng gikarelasyon sa suspect nga siya ang unang gipangita kay pusilon tungod sa kalagot niini kaniya. Gihangyo matod pa sa bana ang iyang asawa nga putlo na ang relasyon sa suspect dihang nasakpan niya sila. Inay mo pato, siya naman hinuon ang gitinguhang patyon. Kanang ako gustong galingon, dapat ako naman ay magkuhan nun nga, ako'y bana, ako naman ay magkuhan nga. Ikibadlo. Oo, moto. Sila naman nagkuhan rin kay, di naman siya kagawas kay kuhan. Ako'y pangitalay kay, unahon ko niya, una siya, unsay kuhan, madakpan ba siya? Wa pa mohatag og pamahayag ang asawa nga mao'y giingong sinugdanan sa tanan. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.